Mayong adlaw kanyang tanan atong balikon sab mayong adlaw sa mga viewer o mga follower. Iskutan nato, sundin ninyo kini nga video. Humana kay daghan kini ug makahatag kini sa inyong inspirasyon. Atong hisgutan ang giingon nga paraiso or diin gitukod ang Golden City sa Diyos. Ang Golden City gi-extra na kini sa makadaghan. Nakita sa Russia dito sa kalawakan nga giila nga gimatod pa sa usa ka scientist nga mao ang syudad sa Diyos sa pinili. Nakita sa telescope sa kalawakan. Og nakita dinhi usab sa Pilipinas diri sa laod sa Negros, ilawom sa dagat. Itong miaging katuigan nga gibalita kini ni Jessica Soho. Matud pa sa uban mga eksperto tungod sa kadaghang isda mao nga naghayag ang ilawom sa dagat. Dili kana kay matud pa sa nakasaksi dito, nakakita ilang tugkad ang kahayag tugkad sa salat. Sa to pa dili ordinaryo nga butang nga ilang nakita. Gipakita diri sa Visayas area. Kana gilihis ra, wala gid kuan ang sentro. Kay sigon sa mga eksperto, lahi ang ilang mga findings. Usa niya na nga interview ni si Engineer Blando nga nagpa-interview ka Mitchangko. Matod niya 12 years sila nga nagtrabaho dito atong lugar nga giila niya nga ingon Atlantis o underground city. Matod niya na viral sa mga balita nga sila ang Amerikano naghimo og syudad ilawom sa dagat diri sa ato sa Pilipinas. Pwede atong inon kini sa Amerikano kaya ang nagdala sila ni Engineer Blando Amerikano nga sila gi-recruit gida. Matod pa ni Engineer Blando gisakay sila og submarine paihon na to sa maong lugar. Dito ilang gihimo ang dakong syudad sa syudad nga made of all steel niya. Kini iyang gi-orient sa map ni araman ilawom sa itong nasod sa Pilipinas ni aman banda sa ato. Iya ka nang gi sukod-sukod kay tungod kay siya kay geodetic siguro siya o civil baka to niya sa ato duol ra mao nga gipangutana limit siya ko kung pwede ba siya dito makaadto. Ingon ni Engineer Blando pwede basta dili lang magdala og mga banyaga ng tao. Mga pila ka oras daganon gikan diri sa kuno sa Manila paingon to isa mga 1 hour abot na sa to pa duol ra. Ug dunay mga eksperto mo ingon nga si Engineer Blando na usab ang pag-isip pero kato yang istorya tinuod gito tuo ko na to kay dili sabay daw tan na iso ang isip ng interview sa media. Kana lang atong unom sila nga engineer nga nagtrabaho sulod sa 12 anyos gawas-gawas ug sa ilang paggawas dito atong lugar matod niya medyo nahuman gito nila dito sa ilang trabaho magad 12 years. Mao kana mga igsuon nga usa ka katingalahan nga na-viral sa una ang Amerikano mo gipasingalan nga mao naghimog syudad underground city nga niya sa atong nasod. Sa pagkatinuod mga igsuon kadto wa siya kaila nga kadto mga espirituhanon nga nagdala sa ila. Espirituhanon ang nagdala sa ila. Idala sila na anang lugar diha
aron sa pagmugna og mga butang nga pinaagig material aron masaksihan usab nato nga kita material nga makakita, dili kay ng espiritu kundi material. Gibuhat ka na sa Dios tungod ang Dios magapakita og mga buhat nga tinuod nga imong makita, imong mahikap pinaagi material nga pag sa unang panahon pinaagi sa iyang gahom ulo timugna ang kalibutan, apan karon pinaagi og tao na ang iyang gigamit sa pagmugna. Mao kana kanang lugar diha matud pa ni Dr. Estobar kay mao ginag paliwanag this Golden City is siya nga spinning side by side. Sibut nga spinning side by side. Siya nga 18 feet below the sea level ang iyang kabugon. O kita, mato niya, we are all the living witness. At that time, mao kana ang gikahinaman sa mga tao nga nasa relihiyon nga sila'y makapuyo. Ug matod pa sa akong Dios moingon, akong Ginoo moingon siya nga basin tinuod na ilang sulti o basin dili po tinuod ang ilang sulti. Sa ato pa ang iya lang giingon nga pagmatarong. Sa ato pa ibig sabihin sa matag relihiyon doon na siya maputyo ng mga iyang pinili. Kaya kita tao lang kita. Dili nato mahimo nga kita mahimong pinili kundi gawas sa Dios. Siya lang ibalo sa tanan sa iyang pagpilion. Sigun sa nahisulat sa Biblia. Nga dili mahimo sa tao nga siya mahimong pinili kundi dili ang Diyos lamang nasayod sa iyang pagpilion. Sa ato pa kita tawag ito mahimo. Bisag na ka na diha sa iyang duol. Siya ang nasayod sa tanan. Maunang di kaya nato gid ang paghukom. Mga igsoon. Kay doon na siya pagapudyuton diha sa tagsa-tagsa nga relihiyon. Dili tanan relihiyon pero naalay iyang pilion. Dili pod tanan nga di adiri sa iyang gimugna nga pagtulunan nga ang tanan mao'y makakuan. Siya ra gihapon sayod kay tungod kita tao. Siya ra sayod nasayod sa atong gihuna-una. Mao kana ang tinuod. So, mahitabo kana. Ug kana na siya nga mahitabo na kana diha na magsugod nga magkahiusa ang tanan relihiyon. Ug matuman ang giingon sa mga Katoliko nga paghimuon ang one government, one religion. Kana mahitabo kana. Diha mosulod ang gitawag og divine government. Pag gobyerno sa Dios. Sa tibuok kalibutan usa na lang ang panggobyerno ug usa nga relihiyon. Ang ina nang wa ta masayod unsa pang relihiyon. Wa ta masayod unsa nga relihiyon. Ang nagprograma na Katoliko man o sila po insayod nga sila mahimong usa ka kuan kay murag kuan man sila pinakadako nga grupo ug diha man nagsugod nga kita na kakaton og pagtuo aduna gyud Dios kay sila man ang nagpasinugda nagtudlo usab kanato. Sila ang bida, sila ang gihimong kontrabida. Mao kana ang mahitabo niya nga katong giingon sa mga bunagin nga i-rapture tinuod kana dili kay ingon nga kalagkang nga i-rapture kundi buhi ato kanang pagdaman kung kinsa gyud kana sila nga ma-rapture kay ang ma-rapture diha katur mga pinili sa Dios maoy maibutang niya diha sa usa ka division nga gitawag spiritual division. Dili tanan nga naa nasakop sa iyang pagtulunan nga mao mapili tungod kay ang rosaryo rekognisyado sa akong pagsamot dili kay kadtong kasing-kasing siya yung nasibolo sa tagsa-tagsa
mao nga ni nga matod niya nga diha sa relihiyon na siya mga tao kinsa pa kana wala na to kay siya ra man ang nasayod kana mao na panghandaman nato kana kay kana mahitabo ang introduction nagsugod na introduction started atong panidan unsay sunod ug unsay sunod ug unsay katapusan kay sumusugot kita sa sarili mahitabo gyud kanang gitawag pangandoy sa uban nga divine government kana sa para sa ako lisod na kay divine government nga ni full discipline na siya tao kay ang Dios nato dunay ngon pamatasan ng sundalo ang sundalo mao nay unang gihimo instrumento sa Dios mao si Josue unang lawas nga iyang gigamit nga nahimong sundalo wala kini matutuki o sa mga manunulat pan mao gyud na ang sundana o taas pa man ang atong pagasigutan sa sunod din nila sa ito akan salamat sa buong